Eh, tol, tol. Tol, tol, tol. Tol, apay kasati jajar mo sila ka lang nga makanak nga pusa. Patay ka pa nga lusi isain. Ang harap ni ko tol, ni Rosel. Kaya napandaga nagpasyar ka na ko nakaturog na tatay kay pagring ko ka wanda mo tan napandaga nagpasyar ka kinati Grace. Imbati na ako. Uling Rodi Grace ka awan pa eh. Kaya na orte plano mo tata umayos dito mariri nam. Dati among nga pagpasyaran nga sa Digamol. Ada ati asadag dita pagpasyaran kuyugon ka na no kan. Anta mo magpasyar ka dangan mo tigatagak do Ano kastaman? Well, ko. Ano ka? Siguro? Da. Oy. Ya, maating balay makalawlawan ay matik daw. Ang nga balay ata. Ya taraw. Ata ji pag sumerkan ta ka ji Sunshine Mall dito itagig. Kaya? Oy, tan. Tuglam na. Nata helmet yung ibati mo na ha? Tilad ka mo. Tata naka-helmet ka mga sumerkita ako ha? Bawal ya, bawal. Bawal ah, apay may tugtog kaya ang radyo mo. Ta sumerkita ta. Narwama ka rin balik baryaw. Pagkatao na tawli nga tao. Jay nga to. Wala ta, uyas mala. Uyas. Agdan nata, agdan nga gargaraw. Baka maipit ka dito ah. Nako. Eh, tol, tol. Tol, tol, tol. Chinilas mo. Okay, suot mo ah. Wah, apa iba? Ni. Bawal ka na eh. Bawal. Kasama ata ko. Kasama ragadi ako. Lagto mo. Kalindosan niyo. Tiliwan. Kasama ragadi ako. Palsiitan da ka dito yo. Bawal ka na, bawal. Bawal ah. Di dyan eh. Sabsabali ba ito? Panami ba ito chinilas sa ito agdanin? Nakalgulong ko pati no. Ha? Amo mo kita. Kita baak ka kita. Baak ka kita. Magila kita nag-asawa na ako. Uy, na kita tugtugaw nga kita. Oh, mo asawa ta kaya. Hindi, uy niya. Hindi, bimano da ka ron. Nagpaspasyar. Kanya, matay bati mo. Data, kan? Chinilas mo tati, kan? Hindi, narom na ka di balay. Ito, baak ka kita ni. Agro-uri dati ko ah. Magpapaasid mo ito. Kakaasid ha, na eh. May sama ka. Baglaki kanya mo ta nakasawa kan. Meron. May sako mama di ka nga nakatulog yan. Ko aji ko dito tekas lakay na piti ikama na ji ko ha. Aji ano man yan? Ganito? Imba. Talaga tamo ko ibati dyan, hindi ba? Awanin na, alanda aja no ka na. Ano ka? Uy, ang subli ka awan taon. Siyempre sorte suro-suro dahil hindi naganak tayo no. Basta naman pagkaginti ko balay. So pinagagawa pa ta crocs mo na yun. Tinag pa yun, kababay. Dan? Ah, gawitan? Ha? Gawitan. So, di na pinagpakan o. Inta sa pulin pa yung kasawa ta, baka ano wala. Yung ganyan na pagdaditi ka umapunta ka. Agdan mga guy-uya sa lan. O na mong kartata ka ron, gawitan. Agdan mga guy-uya sa ito. At ang sinilas mo, makaibati man na yun. Amo man? Permi nga ka. Permi nga kaya mo. Nya makapot mo na eh. Na eh, matinagang ak. Oh, makalagtuman na lang. Tol. Oh, Badi may pagpagagan sila yung napasama ka tayo. aja yung bata yung chinilas mo? Boy, kababain o. Wala. Basta ako. Ako lang tapang yung istorya mo. Oh, sige. Kababain na ajo.